Nasamtangan nga nabalhog sa silda sa Mabulo Police Station 4 sa Cebu City Police Office ang usa ka high-value individual human nasikop sa bypass operation sa Kapulisan sa Mabulo sa sitio Upper Carita, Barangay Carita, Dakbayan sa Sugbo. Ang suspect mao si Glenn Suaso Mago alias Yuyo, 39 anyos, walay trabaho ug nagpuyo sa sitio Upper Carita, Barangay Carita, Cebu City. Nasakmitan sa operatiba og 200 gramos nga gituho ang Shabu nga nagkantidad og 1.3 milyon ug nagatubang na sa kasong paglapas sa paghupot og pagpayuhot sa ginadiling drugas. Samtang ang Waterfront Police Station 3 nga nihimo og search warrant sa sitio Silangan 2, Barangay Tihiro, Dakbayan sa Sugbo, niresulta sa pagkasikop sa 34 anyos nga lalaki nga sulod gawas sa prisuhan o giingong mamaligya ay og illegal nga drugas. Ang suspitsado nakuhaan og usa ka 45 magnum kalibre nga pistola nga dunay duha ka bala. Kasong kalapasan sa Republic Act 10591 ang ipasaka batok sa suspect. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.